nagsiya sa bayan sa Subo. Ining babaki, labi tilaw, bisan sa lain suod sa kalibutan. Kini ang Tingog sa Subo. Barak balik-balik ko na mahimong tinawag yan ito wala masayod labi ako walay pananaruna na bumalog o ganin ako magining akong tulungan giyas at tulunan sa tibang karaktoriko na lumala sa atong igsoon sa bagto Brother Bihilong Inaw Ordisa mananagad sa Kingdom Saudi Arabia. Subo, Kabisayan, ug Mindanao, bisan asang suok sa kalibutan, lutog sa maabot sa ato ang Silvia, maayong gabi kanyang tanan. Kini na usab inyong boss nga alagad, Brad Bear, Brihilo Inaw Ordinisa, makikuban kaninyo na ato ang tulumanon, giya sa pagtulunan sa simbahang katoliko. Matag Domingo, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, dinihiling nagunang internet o radio sa tibuok kalibutan na mo ang tingog sa Subo. Ato nga pa guys, gut-isgutan karon mga igsoon ato ang programa ang wala na tumatiwas sa pangaging Domingo kaning gitawag nato Balaang Kasulatan. Pero sama sa andan sa dili pa nato ni si Padayon ato ang nakining buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa kalasamahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Malangit ng amahan, napasalamat kami kanimo, nga niya, imuha kami gihiyo sa karon na gabhiyo na. Ikaw gayon, OBNM Santo Beltris Congregati in nomine mio Ebesum and Medio Eurom. Kapag kinsa tong duha o tulong nga makatigom sa akungan, anak ko taliwa diha kanila. Mga niya mo gilauman, ikaw niya nagpataliwa kanamo, aron ni mo mga pulong, mutuhop sa tagsa-tagsa ng kagalamhan, ug magawas usab nga nato sumayong nga buhat. Ug alam mo sa ipanguyo po kanimo, nga mo kaisunan na usab. Nga karon naggumo na sa bisyo, naggumo na sa mga droga ug uban pa, nga mobalik na diha sa imong nga kiliran. Lakip usab kining sa Senado karon nga nagkagubot og maayo, naglibog asay mayoriya ug asay minorya. Kay puros man sila ni angkon nga sila mao'y gitawag tog hawak nila ang Senado muna nang matawag duha ang grupo. Lamdagi o Diyos nga mahatagan na kini og kasulbaran aron na magmalinaw na ang yutang natawhan nga mao ang Pilipinas. Ang Panginoon po kanimo Diyos ang makaigsuonan usab nga karon ana sa mga sa tagsa nila ka mga panimalay labi na gis mga sakiton na nagtingin sila sa sakit na sa mga kabangkilan, kapatagan, o asa man ay mutang. Labi na gis mga masakiton nga nagmantinudanon, nga naginulsol sila mga kasalanan, kasaypanan, nalibutana, pero tungkol sa wadon, na wadaan sa paglaom, labi na nagkikiwala, ikwata, ikapalit, tambal. O ako Panginoon po kanimo Diyos, nga masaylawa sila sa mga sala. At ang gilugoy ilang sa tagsa kinabuhi. Alimay ilang sa tagsa kabalatian. Pinagis mo kastaas ang pangalan, kapangyarihang pangalan, kabulabanalang pangalan, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amo sa Panginoon po kanimo, ang among kaigsuonan ng usab. Nga dugay na kayo nga namatay, pero hangtod karon na langyapon, nagapos pa langyapon diya sa purgatorio. Nga wala langyapon, mabarbari, sa mga kasalanan, kasaypanan, nahimo sa tanginin pananglibutan. Kapasaylawa sila ng masala. Og dada sila diha sa imong nga kiliran. King tanang ang gihangad og ipangyo ko kanimo. Kinsa ikaw bugtong o buhi o naghari ini buwas kalibutan. Ang Santa Maria inahan. Bus panawag ni Senyor San Jose sa tanang mga santo sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesukristo, imong anak nga bugtong, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bueno mga igsoon, ato ang topic nga gisgot-isgutan atong naging Domingo nga wala nato ang tiwas tong dito sa taas man yung maong topic nga 30 minutes ato ang programa. So ato ani padayon nga ato ang last nga topic nga gisgutan nga about man tong Biblia, about man yung Biblia. So ang katapusan nato nga gisgutan atong naging Domingo
About ining basahon nga gipatuhuan nga balaang kasulatan kun libo o gidaghanon sa balaang kasulatan. Ato ning rewind gamay ang atong last lang nga itawag na to paragraph kaya aron nga masabtan nato kay ibalik nato tanan kung nagbalik na to gitawag to programa. So sa mga nagsunod lang nga atong programa at least nga naa may gitawag to rewind nato gamay aron makakuha sa mo klaro sa ato ang gipasabot. So ang last na to nga paragraph nga gisgutan nga last na to nga gitawag na to ending ba sa ato ang programa nga nahisgutan nga wala na to matiwas pa. Kini gitawag na to ang mga basahon nga gituhuan na to libo bagyo na kini nga tinuod kini gitawag to Biblia. Kani adto ang sinulat nga gitawag to Hebro sa karaang tugon gitapok na og gihubad ngadto sa gitawag to lingwahe international. Muna nga unsa man ang lingwahe international mo na gitawag Griego. Muna nga kapinsa 200 ka tuig so wala pa katapusang pagpili sa mga libro sa karaang tugon dito sa Hamya ang mga Hudyo. Muhiyog ingon kitag Hudyo so wala na mo sabot ng mga dautan ng mga tao kaya atong Ginoo sa Hudyo nga sabto so wala pa siya itawag to nibiya siya ang itawag to wala pa siya nagtukod og iyang kaliyong pundok sa nagikan sa pagka-Hudyo. Kaning Hudyo mga itawag suglaing termino sa English pa Judaism. Nagatuo nga itawag to si sa mga Torah ay nanaw Torah mo na itawag itong nga libro nga ilang mga basahon Torah. Muna nga makamao nga mo Griego nga mga Hudyo mihubad sa karaang tugon ngadto sa Griego. Gikan sa original nga gitawag kini og Septuagint version. Muna nga ang 27 ka basahon sa bagong tugon nga gidawat sa mga Kristiyano gipaila sa 367 Anno Domini. So miskot nga tag Anno Domini sa ato pa diha na abot na si Kristo. O BC before Christ wala pa si Kristo. Muna nga i-official sa pagdeklara sa tuig 405 Anno Domini. Pag-official na gidik, pag-official na niya muna nga 405 sa diha na si Kristo. Mabasa na ito na sa mga dagkong libro sa science sa Collier Encyclopedia, Volume 4, page 117. Karon ang panguntahan kung kinsa may mideklara ni nga mga pasahon o libro nga tawag na ito balaang sulatan. Kini mao ang tibuok nga gitawag ito Biblia. Ang tubag na ito nga si San Agustin mingon, pandili unta ako motuo sa Ebanghelyo kung wala pa itudlo sa autoridad sa iglesia nga takos ako modawat ni kontra epistolam fundamente nga mao ni gisulti ni San Agustin dili sa siya motuo pero tungod kay gitudlo kini nga autoridad sa simbahan mao na natakos siya modawat mo na ang konsilyo sa iglesia katolika mao ay naghatag kanato og gitawag katong konfirmasyon nga kining mga nasulat sa Biblia mga gisudlan sa pulong sa Dios. Ato pa kining mga naasulod sa Biblia, mga pulong sa Dios. Wala na pulong diya sa nga itawag na to mga dawag to nga dautan nga patay og tawo, magtudlo patay og tawo wala na kundi puros kaayo, mga kaagi sa ato ang Ginoong Kristo, kaagi sa mga unang mga panahon. Muna ang konsilyo sa Nicea sa tuig 325, nagtudlo ka na to pila kabasahon nga nasulat sa Biblia. Dinasulan sa mga lain-laing mga konsilyo sa Iglesia Katolika. Sa Hippo, tuig na sa 393 Anno Domini. Sa Cartago sa tuig 397 Anno Domini. Dito sa Roma, sa 404 Anno Domini. Sa Trento, 1545 Anno Domini. Sa unang Konsilyo Vaticano, sa 1870 Anyo Domini. So naay say tagsa-tagsa mo, naay tagsa unsang tuiga siya. Kuha nagkataas siya, nagsugod sa 393 dito sa Hippo. Dayon 397 dito sa Roma, next pa sa 404 dito sa Roma, Anyo Domini, tapos sa Trento 1545. Unya sa Cartago 307. Unya nagkataas siya hangtod sa Konsilyo Vaticano sa 1870 na sa Anyo Domini. Muna ang kumon na hubad sa tibuok nga Biblia, karaan o bago nga testamento na utang sa kalibutan gikan sa Katoliko.
So klaro ang pagkastorya di ay kaning Biblia dili kini siya maumol, dili matukod nga gitawag nato matawag og Biblia kung wala pa ni gihaguan og maayo sa mga Katoliko. So kinsa din naghago ani ang mga Katoliko? Kinsa may mga Katoliko kita karon nga naminaw, kita karon nga una ko yung mga Katoliko wa naminaw karon alang sa inyong kasayuran. Nga kini ang Biblia nga gikuptan sa mga born again, gikuptan sa mga iglesia ni Cristo, gikuptan sa mga Diyos. Wala sa uban pa mga tinuan nga ni kuyanap na nagmahayag karon nga nagkinaugalingon na sa paghubad sa ato pa. Kining mga Biblia ang original nga nag-umod ani, nagkugi ani, nagsikripisyo ani kundi ang Katoliko ra. Muna nga nautang sa kalibutan gikan sa mga Katoliko sa ato pa. Ang kaning mga katauhan karon nagpahimulos ning Biblia. Pasalamat sila tong sa Katoliko kay nagsikripisyo ano kuan bahin-bahin sa kapitulo bersikulo unsa pa diha kuan gitapok og maayo giusa aron nga mahimo o mabuo nga tibuok Biblia. Mao na si San Jeronimo, si sulti ni San Jeronimo nga batid sa kasulatan sa iyang panahon gimanduan ni Papa Damaso sa pagluwat og opisyal nga hubad. Mao na natiwas ni San Jeronimo. San Jeronimo grabe pud kapugihan kay giwawag kasi siyang balibad pagmando ni Papa Damaso niya. Yaman yung gituman ang iyang gitawag to paghubad sa Biblia. Mao na natiwas ni San Jeronimo ang iyang hubad sa tuig 494 anyo Domini. Human muna kini hashasi sa mga pagsaway gidawat sa simbahan sa iglesia ug naila na kumon hubad kun Latina Vulgata. Ang gitawag ng Latina Vulgata tong paghubad ni San Jeronimo, gihubad niya sa natin. Muna gitawag sa Latina Vulgata ug ang unang imprinta nga hubad sa Biblia sa Europa, ang Gutenberg Bible sa tuig 1465 gikan sa Vulgata. Na sa mga dagkong libro sa kasaysayan mga igsoon na sa gitawag na to og Collier Encyclopedia Volume 4 page 117. So wala ta nang istorya diri nga ato lang, wala ta nang istorya diri nga naghimo ta ato kay ang pabor nato kundi naatay gitawag na to gikuptan nga mga dokumento na kumatuod nga kini atong gipasabot nga naa gyud sa gitawag na to mga dagkong libro sa kasaysayan. Muna ang Biblia, ilang kuban sa gitawag to 73 ka mga basahon nasulat sa lain mga nagkalaang mga katuigan na nasa World History by O'Brien page 129. Alang sa mga dili basa sa Biblia, ang pamungkaran ang usab din nga Biblia ba't di ba basahon naman na ninganong man na may gihisgutan diya nga mga lain-laing mga basahon unsa napila man basahon ng Biblia. So wala pa kayo sa dili kayo pa nakatugkad, wala pa kayo nakabasa sa Biblia, tapos sa paminaw sa tuwang programa, ang kanang Biblia mga igsoon na nagitawag na itong mga nagbukas na i-ablin yung na nagitawag itong Genesis, na siya San Mateo, San Marcos, San Lucas, mo na pintada, mo na mga libro nga nasulat diha, mo na nagkadanilaing itawag itong lain-laing mga nagkalaang mga basahon na sa Biblia. So pa wala lang magkalain ba nga gitawag talaga ng San Mateo, sulat ni San Mateo, San Marcos, mo na atong mabasa din na nagsulat sa mga lain na nagkalaan mga katuigan ang 73 ka mga basahon. So, wala lang mapasabot nga maingon ka Biblia nga usar na sa basahon. Kung hindi pag-ukap niya mo sa Biblia, doon na 73 ka mga basahon. Makita niyo na title na sa Genesis, na Exodus, na makita nimo na makabat sa 73 kung ipunin mo ka mga kapitulo gikan sa Genesis hangtod sa Revelation from Old and New Testament na sa World History by O'Brien page 129. Mauna nga si Martin Luther ang amahan sa Protestantismo mingon, "We are compelled to concede to the Papes that they have the Word of God, that we receive it from them, and that without them we should have had no knowledge of it at all." Nasa his komentary siyang libro o yung pasahon sa chapter 14. Yang hubad na sa Bisaya pa, dili kita makalikay pag-uyon sa mga papista o
o tawag to. May mga isod kay tagbaptista mga Katoliko na. So mga Santo Papa nga sila mauwi naghupot sa pulong sa Dios ug nadawat kini nato kanila. Ug kun wala pa sila, wala gayud unta kitay kasayuran bahin ini. Kaya mo nang igsoon kanang ato mga igsoon ng mga dili Katoliko mangangkon nga kining Biblia gagikan sila. Mangangkon nga mauni mo na ang Biblia dili gikas sa Katoliko kan dili man gikas sa Katoliko ngano man ang amahan sa Protestantismo ang naguna di ba kanang ni Siak ba kay ang naguna Katoliko gibaya pero diha ang sinugdan ang pagsiak sa gitawag tug usa ka mga miyembro sa simbahan si Martin Luther ni Siak siya ni biya siya mo nang siya ningon nga wala tatay Biblia nga mabasa karon wala pag gyud naghago ning mga Katoliko kanang mga santo papa sa Katoliko naghupot sa pulo sa Dios naghago sila mo nang si Martin Luther mismo ang amahan sa Protestantismo miyangkon nga kining Biblia gagikan gyud sa Katoliko pero masultian ning mga laing tinuhoan mamingon sila lang gikan na mo maangkon na sila maangkon nila mo nang alang sa atong kasayuran mga igsoon nga kining Biblia maski wala pa ni naumo ning Biblia wala nahimo ning Biblia nagsangyaw na ang mga apostolis nagsangyaw na sa totoo wala pa nabuo ang Biblia nga napuntahan nga wala pa nabuo ug nagbasa at naminaw at paniaging tawag na itong mga linggo atong ipasabot nga usa ka gatos pa ka tuig una pa nabuo ang tibuok Biblia gikan sa pagkamatay sa atong Ginoong Kristo. Sa ato pa, ano mga panahon na so wala pa namatay atong Ginoong Kristo nagsangyaw ng mga apostolis. Karon pungutan na nato ning laing tinuhoan. Ug atong pangingon na nato ug wala pa Biblia brad magpasangyaw ka sa pulos Ginoo. Mingon sa dili. Kinsa may pasangyaw ra siyempre ang Katoliko nga mao man nila nagsakripisyo in taon. Mao ni nagsakripisyo pag bahin-bahin pagbutang kapitulo, pagbutang o bersikulo di sa Biblia karon tawag na to mahanay. Muna pasultian sila o taas ay mo nang garbor bag-ayo pero imo tingkayon ang tinuray gyud ang litunganay gyud ng tukod o naghimo ang gitawag to Biblia paglangkob sa karaan o bag-o way lain ang simbahang Katoliko. Ingano ang Biblia gihuptan sa protestante din na may lamay sa 66 ka mga basahon kung ang Katoliko doon na po 73 ka basahon kay wala man yung kapareho kay ari ka sa mga gitawag na itong libro sa protestante na ano sila gipangkuha sa 66 na nila samantang kita nga mga Katoliko kumplito kita 73 ka mga basahon mo na nga ang protestante misulod man sila sa kanon kung ihap sa basahon sa karaan nga tugon kang akiba ba kinsa man sa akiba usa ka kaaway sa mga Kristohanon nga Hudiyo nga nangakabig si Akiba mo ang gitawag nga itong mihukom sa gidaghanon sa mga basahon sa karaang tugon na sa Jewish Encyclopedia Volume 1 page 305 sa kakaingon ko na dili ta masulti dili wala tayo gitawag itong mga dagkong libro nga ato ang gikuptan or dagkong libro sa kasaysayan atong gikuptan kana mo gigamit sa mga protestante nga adunay lamay 39 ka basahon sa karaang tugon. Ang pagdeklara sa gidaghanon sa mga libro sa karaang tugon nahimo dito sa gitawag na itong habni sa tuig 90 anyo domini ubos sa pangamahan ni Akiba. Ang tuyo sa pagsalikway sa mga basahon nga apokripa kaning apokripa mo nang isalikway mo nang sa 66 na nila mo nang wala nakaabot og 73 mo ang pagdisarma sa mga Kristohanon labi sa mga Hudiyo ng Kristiyano sa ilang katarungan nga mikutlo kanunay sa basahon sa apokripa. Ug tuyo ni Akiba nga mahigawas ang mga Hudiyo sa paggamit kanunay sa gitawag na itong Septuagint version. Kini ang gigamit sa mga Hudiyo nga Kristohanon o Kristiyanos sa pagkiglantugi batok sakop sa Judaismo. Na sa Jewish Encyclopedia Volume 1 page 306. Ano ang gitawag na itong Hudiyo nga Kristohanon sa ito pa Hudiyo na sila pero nakakabig na sa Kristohanon. Nakakabig na isip Kristiyanos. Mo nang gitawag itong Hudiyo nga mga Kristohanon. Mo na tungod kay mo man ni hinungdan nga gigamit na pagkiglantugi mo na nga nakakom sa Akiba nga kuhaon na ito mo na inabot na siya sa 66 ka libro wala nakaabot og 73
Muna na sa dagkong libro sa kasaysayan mga igsoon, Jewish Encyclopedia Volume 1, page 306. Probisan pa naman niya ang mga skala sa Protestante, may ilan ang Septuagint version nga mao ang gigamit sa Katoliko, mga dunay 46 ka libro nga gikutlo sa mga apostoles niya. Ang mga kanang 46 ka libro nga diha sa gitawag nato sa Old Testament, ang mga apostoles samtang nagwali pa ito panahon nila, diha sila nikuha. Muna ang Septuagint version, klaro nga usa ka dakong hakutanan diin si Kristo ug ang iyang mga apostoles mikutlo sa ilang mga kaligunan sa mga pagtulunan. Nasa dagkong libro sa kasaysayan, ha? Protestant Bible Dictionary by Perkovit, pahina 605, 606. Totoo balik katong mga panahon dahil nga nagwali ang mga apostoles, nagwali sa si Kristo, sa ato pa, diha sila nikuha ang gitawag na ito 46 ka libro. Unsa man ning 46 ka libro gali? Misgot nga tag 46 ka libro na ani sa Old Testament. Sa ato pa, kaning 46 ka libro diha nikuha ang mga apostoles kay usbon ako wala pa man mabuo ang Biblia sa panahon sa pagwali sa mga apostoles. Pero naa ning libro kaning 46 ka mga libro, pero wala pa nang dili man siya matawag Biblia kung wala makumbine ang Old and New. Wala lang compile. Sa ato pa, ano nga panahon na wala pa siya mahimo ang Biblia, dili sa tawag Biblia kung libro siya kung maabot siya 46 mo na kuha na gibasihan sa pagwali sa mga apostoles ni Kristo atong ilahang panahon. Asa mabasa, subuan ako, Protestant Bible Dictionary by Pilobit, pahina 605-606. Karon unsa may kapuslanan ning Biblia? Kay sa ilang pagwali sa mga apostoles, panahon nila, sa kuan pa man to, katong 46 ka libro sa karaan pa man to. Karon kaya nahimo na sa Biblia, giyon sa ganis paghimo, aron dili ako gining karon kay parang sabdan to giyon sa paghimo nahimo sa Biblia. Sa nabuo na gitawag na nahimo na abutang ang Old and New. Naon sa pagbuo, niabot pag ihapak kag usa ka tuig gikan sa pagkamatay sa atong Ginoong Kristo. Diha pa nahimo gitawag tumatawag sa Biblia. Karon unsa may kapuslanan ini? Amo na pungtan, unsa may kapuslanan ning Biblia? Ang kapuslanan ning Biblia may igsoon nga dako kayo gamit. Labi na nato ang mga membro sa simbahan Katoliko, labi na nato nga nito kanang nagasangyaw sa pulos Ginoo or masangyaw pud dako kini gamit nga gitawag nato pagsangyaw sa pulos sa Dios kini gitawag to Biblia. Kaya ang Santa Iglesia o simbahan Katoliko ang iyang pagtudlo kanunay nga gipasukad diya sa kaligunan sa Biblia ug mga tradisyon. So na to wala ta nagsalig sa Biblia lang kundi mga tradisyon sa mga tradisyon kun bina ba nga kaasuyan nga wala malakip o wala masulat diya sa Biblia pero aprobado sa simbahan Katoliko, aprobado sa tawag to sa magisterium of the church. Mo na tawag na to tradisyon nga gitawag to apostolikanhon. Mo na si San Juan niingon kay kini isulat aron kamo managpano nga si Jesus mo ang Kristo, ang anak sa Dios ug ang sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi sa iya nga ngalan. Sa San Juan kapitulo 20 verse 31. Daghan kay mga nasulat sa Biblia nga wala na to masaksihi labi na karon nga parehas pagtuo panako nga itawag na to wala man tanahi atul, wala tanahi abot ba nga sa panahon nga diha ang atong Ginoong Kristo. Pero ani mga panahon na itawag na to nituo ta kaya naman, sulat man sa Biblia. Nya dili ba nang gitawag na ito gituhuan sa itong mga katigulangan, dili tinawag mo na ito ang isusi, gitingkay na ito. Muna nga naagid sa mga dagkong libro sa mga kasaysayan. Nya wala man takaabot ana, so kailan na magpakisayo ta, mususi ta, ug asa man napita tinuod ba ni. Muna nga naman, sa ito pa, walay bakak o salimbong sa gitawag na ito, paghimo lang ang Biblia, kundi tinuod yun nga, kananing usan nga sulat diha sa Biblia. Mao na nga si San Pablo miingon, kaya gipadayag sa ebanghelyo ang paagi sa Dios paghimo matarong sa tao. Roma kapitulo 1 verse 17. Dato pag ipadayag sa Dios diha sa ebanghelyo. Dato pag kaning daing Biblia, kanang ebanghelyo nga atong ibasa diha labi na gyud mo simbat ng Domingo, usa na sa pagpaagi sa pagpadayag sa Dios aron nga mahimo tang tarong. Mo na naay humili ang pare, bantay mo na panahon sa Domingo, nagkuha ng pare, kanang naay misa, tapos umana na, unang nagbabasa, kanang magbabasa,
Tapos, Ebanghelyo. Ang purpose ng Ebanghelyo, aron mahimot ang tarong tao. Muna nga, gi-expound ba? Gipasabot sa pare nga. Unsa diay Ebanghelyo? Unsay kapusulanan sa Ebanghelyo nga gibasa? Unsay kapusulanan sa atong kinabuhi samtang ni apat ani kalibutan? Unsay pulos ba? Muna nga, hindi nito yun nga musimba tamang Domingo. Muna nga giagni gyud sa atong mga kadagkuan sa mga kaparian nga kana naman yung bata. Kaya og dili ta manimba unsa man atong makuha, unsa atong pagtulunan. Muna nga maminaw ta sa Ebanghelyo unsa day pinaka-importante aning musimba ta nga makuha nato ang gitawag Ebanghelyo. Unsa Ebanghelyo? Unsa may kanang humilya sa pare atong Ebanghelyo nga ihanga gibasa. Unsa din ang Ebanghelyo? Paghimog matarong sa tao. Asa mabasa? Roma kapitulo 1, versikulo 17. Muna ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Ug ang mapuslan kayo kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong aron ang mag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanan nga maayo mga buhat. Nasa 2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 hangtod 17. Kato pa dai kining pagbasa ng sulatan dako kayo siya katabang, dako kayo kahimuan, makabaw man ka ang imong gihimo sayo, makabaw ka ang imong gihimo dili maayo. So makabaw ka ang imong gibuhat dili maayo dili sayo. Mo na nga dako kay pag-usab ka sa imong kagalingon, kapag usab ka sa imong kagalingon kay dako magi kahimo aning itawag ato balahang sulatan. Una ganang manimba ta, nung natay mga anak o mga kaliwat nga o naghimo og mga dili sa maayo na gitawag nga to atong badungon atong suwayon aron nga dili na siya mapadayon siya nga dili maayo nga buhat na mo na katugibasan to karon sa Mateo kapitulo 3 versikulo 16 hangtod 17 ipapuslan na sa pagbadlong pagsaway pagtudlo sa unang pagkinabuhi ng tarong yung sa na to pag kamahuan ni og dili ta mosimba. Wala tayo Biblia sa ato, nang tayo Biblia, ato ang gi-agopopan sa abog din sa altar, urasan ang giputang suok, wala tayo sa basa. So wala dito ta. Muna na atong paninghaon nga makasimba ta, o dili man ta makasimba ang galing tayo natin mga parente, wala kasimba ato, adihon nga minimba ta. Inana ba dili man nimo maditso og tawag na to pagbaw kung balik ko ng kahoy. Inay. Muna imong dalawon manibata tapos hangtod nga makuha hangtod nga matuhop na niya ang Espiritu Santo dili man ta kita mo usbon nato nga igsoon karon nato nga dili ta makaagni sa kaniya pag-usab sa kaniya sa tao kundi ang Dios mismo ang nakausab ini bunagin man siya unsa man tinuan unsa man siya katoliko man siya pag unsa yang naandar nga buhat karon nga dautan dili ta mo makapausab niya kundi ato na ipakita niya ato ang mga maayo nga buhat aron masunod niya nga makaamgo siya nasayop de ang gihimo. Way laing makapausab niya may igsoon kundi ang Dios lamang. Ang paghikap sa Espiritu Santo di sa kasing-kasing aron mausab siya sa kagulingon. Wala tay ato ning kalibutan ng igsoon. Dili ta mingon nga maayo ko mawali, maayo ko buutan kay mga tao, mausab na ko ng tao. Wala tay kakayahan, wala tay katakos nga moingon aton kay kinsa man ta. Pareho ra ta. Muna nga ato ang itugyan sa Diyos, i-oper sa Ginoo, ang ato ang sa atong gusto, aron nga makapadayag ta nga sa uban sa kayo ug sa Diyos. Ug dayhan na nga masunod niya, nga makita niya nga sa mga tao ang atong gibuhat masunod niya. Muna nang sa sulti ni San Pablo nga buhat ug maayo, daghang dautan pinaagi sa pagbuhat ug maayo. Nya na gaong sa ato ang linya so ato sa ning tawag tambayahon. Kay kanina ra nagpaabot nato. Buyo nga igsoon na sa pikas linya ang ato ang buutan nga higala buutan nga igsoon diya sa Zamboanga si Jen Lidama basig mo greet ni sa atong programa Sister Jen maayong gabi diyan mo. Mayong gabi sa mo diya, brother, o may gabi sa taran na mga andam, mong tulungan. Magna ko, ilawan sa akong buong pamilya, dahil sa mga resultar, sa akong mama, o sa akong mansoon, o labi na sa akong anak. O gano'n salamat, brother, sa mga panahon sa pag-ibig sa akong mansoon, o God bless. Okay, mga tumahigala si Sister Jen Lidama diya sa Zamboanga del Sur. Din napaday mag-greet nasa pikas linya to aning tambayahon maayong gabi. Mga anak ko sa Gimaras,
Okay. Si Rubian Garcia. Tapos, At sa mga kapatid ko sa Ilocos Sur, mansan pamili ka karon. okay. Maraming salamat, Mamita. Ako po, binabati ko po yung family ko po sa Ilocos Norte, Villanueva family, and yung mga kamag-anak ko po sa Aklan, Kabata family, Patoy family, at sa pamilya po ng mga asawa ko sa Gaspar family, at sa anak ko binabati ko, Jasmine Kay. Maraming salamat, Be. So yan ang mga greetings sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na dito sa Jeddah, Kingdom, Saudi Arabia. So mga Tagalog yan pero makaintindi yan ng Bisaya dahil parang Ilongga yata yun si Mamita. So yung isa din, yung mama niya ay Bisaya. Pero makaintindi sila ng Bisaya pero nahirapan sila magsalita ng Bisaya. So maraming salamat sa inyo, maraming salamat sa pakinig nyo sa ating programa. Giya sa pagtulong ng Simbahang Katoliko, dinihining nagunang internet radio sa tibuok kalibutan. Bueno, napopos sa atong oras, napopos sa ato ang takna, 30 minutos lang ang ato ang programa. So, hope nakakuha tag pagtulunan atong timan ang atong topic nga naisgutan karon, dili ta ko ito gitawag atong kapuslanan sa Biblia. So, tiwason nga po nato na, so sunod Domingo, at least kung makuha ta ang mga nagsulod nga atong programa, makakuha jud og pagtulunan. So dili na to ang lakang karon nga matuog ninyo ni maswat pod ninyo diha sa inyo tagsa-tagsa ka gitawag ato notebook aron nga inyo nga mabasa-basa para mag-review mo. So naamoy mga gitawag to makuha nga pagtulunan karon nga nam Domingo. So ato lang salamatan ang mga tanan nga Catholic Faith Defender na naminaw na ito ang programa Giyas Pagtulunan sa Simbahang Katoliko. Ang una akong mentor, Brad Fernandez, nga bisabuan na naminaw na ito, pero ito nang sumatan kayo mga man nagkakuha na ito nga nakasangyaw ito sa pulong sa Diyos. Nagtulog na ito, magkasangyaw sa pulong sa Diyos. Ito pasalamatan. Unya ako makauban sa RDM General, si Brad Alvin Kitamundok, Brad Wilkie Ibrunis, Brad Raymundo Vasconis, Brad Celestino Sardido, Brad Ayan Kubero, o si Brother EYD. Hindi ka si Brother EYD, na si programa sa laing si Biyan, na community po tayo great in niya. So, may pagpaminaw sa Biyan ni mo, Brother Ed. Kunya diya sa Sibunga, sa ako ang nanay, diya sa Sibunga, si Nanay Ipion, mga maming, Hinero sa Linda, Dudong Person. Kunya diya sa Mangyan Elementary School, si Ma'am Discora Alpamindras, may pagpaminaw sa Bimbo diya. Kunya sa tanan nga mga suki na itong tigpaminaw, sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa ato ang nagabi-abi na to, nagdasig na to, ang tag-iya o tagdumala na ato ang Sibianan, si Chief Bobby Casilla, kauban siyang kapikas si Ma'am Archel, o sa tibuok niya nga pamilya. Nya sunod Domingo na sa mga igsoon, samang takna o samang higayon, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, din nagunang internet radio sa tibuok kalibutan, ng tingog sa Subo. Kini si Brad Bear, Brihido inaordini sa Moingon, Daigon Tang Diyos. Internet radio, nagsiga sa bayan sa Subo. Inibaki, labing tinaw, bisan sa lainay sunod sa kalimutan. Kini ang